Humanag dari oh. Wow, matik kuman ni ronda ni. Kaamban nila dan skoan, makaamban mo dari pikas pa. Oh, dan guys. Kaamban Ada. Pas-pas mendes alumo kon. Finishing. Guys, magong buntag na tantanan. Mahaw guys, mahaw ngantanin jo. Ikan mi nagkuan, ikan mi naglabas pa pag-Abril guys, mangi kurot ang mga laburan kaya sang hapon maghakot mi og tubig kay para gamitan og mga adlaw sa pag finishing. Okay na pamati lang? Ha, okay na? Subawan si Kim Kim hapon guys, nang hakot mi kahoy. Subawan. Para mag-initag hapong adlaw, mura makapasok init. Karon pagkabanhaw guys, kuha na yung taligsik pa no. Igo rapod, taligsik rapod karidyo. No, samot no kainit nga ng taligsik karidyo. Mau tanin jo. Paklay. Notos pa pag-Abril guys, oh paklay. Mau tanin jo. Mau tanin jo kanan. Pagkan ko guys. Mau ka mau? Mau. Kaya guys, kung nakuha rin ang pagkain, ito dujanan. Mga ito meron sa kuan guys. Mula ka meron kay na ito mismo pinising. Sunahon. Mangsunahon o hanin ba siya? Kaya ba sinandag? Kuan, lang dyan buhaton. Kuan mo itong sunahan guys. Pero na, amo naman ito na adtudas na ngayong simana. Siyempre atang showroom. Yes no? Ang mga showroom ron. Maghanin ba dyan siya? Pero showroom na lagi ito. Amo lang mga kuan nun. Pagkahogan to. Nga. Ang sama na kung pilit. Kamayin guys. Kuha nga baka. Mga antag, lamaw. Di nag-ice. Agang mga lamaw. Mag-isod sa freezer. Na, nag-ice. Muna nga mga kinuan nga butang hapon. Yeah. Antag lamaw guys. Oh, lami ah. Batikin. Batang nga imukin. Mung ga-ice-ice nakin. Ice-ice guys. Ga-ice sa kabugnaw. Tumas freezer gibutang. Hindi maglamaw na punta kay Mito. Wow. Ga-ice guys de ah. Ga-ice aga mang lamaw. Lami adal noni. Nag-ice na na. Labian og kuon. Maso natangtang pa nimo kuon pa. Kaldirin. Kaya gimaso. Gimaso ng papag-Abril ag kaldirin guys. Kaldirin na guys. Cooker na mo. Yan talin jo. Asam po anong tunawo na guys. Ay makahingo nagipon. Ya oy. Mau. Ka mau. Ayos. Ayos dia. Ang sakit mo dai. Ama na sungkitan karna ba? Oh guys, sarang nang hinuga. Kuan na hinog ni siya na oy. Hoy, kuan na lagi. Na guys, hinog sa punuan. Liki na gud siya. Kaingan maghilaw pa, hinog naman day kaadyo. Haling pa pag-Abril guys. Maghaling. Hala, aram pa man arang man day pag-abuakas container Nahagbang ganiya paghakot nilang tubig. Buhian mang kinkin. Dungalig na naman ni Padir. Adi, maputol pa siguro ni Pa. Butangan o kuan res tengah. O kuan res tengah, kuan na nagsidling. Ha? Yes, mag-harvest mi daris palija. Ade guys, ang butang itlog ugma. Ang harvest ning duha pa. Okay, butangan og egg. So harvest time. Kaduha namin naka-harvest na ni guys. Aso sa tandagan ng gamay day kay di pa na-harvestan natang gamatoy. Oh, di na guys. Ito, pa ako nang binuungan ka. Paghinay ha. Hinay. Wow, duha roy among ma-harvest guys. Duha ka buok. Kiri, Manilas ma-harvest. Umumunga pa ni, mag-harvest pag daghan. Ya, bunuhan. Ada pa day coming na guys kamatoy. Yeah. Coming na pud ni siya. Wala na lagi daghang buwak agad ang palikuan. Na guys, so kabuok.
Alright, guys. Duha ka buok kagamang na harvest ron adlaw. Na sunod adlaw na pa isa. Sunod adlaw di na pa isa. Sunod adlaw di pa di isa. Og daghan pa mga grasyang abot. Thank you Lord sa bunga. Sa grasya dia. Salamat kaayo. Dada daghang kuan buwak dia lami ra ni ako nang gab isagulos nila uy. Mama, maliwak na ako. Saan sa? Maliwak na ako. Liwat nimo. Ayaw lubaga kay apto pa ng padakon. Padakon pa nato. Ya, paaso mi das pikas bay. Uy, hapit naman may guwang pa dir. Na. Kaming na gatang tundan. Yan na guys, na may itlogan. Hani. Di ah. Amang ibutangan og condense guys ag karing karnaba mangguyaban no magibutangan og condense para mo lami og samot so man ibutang sa freezer kampong nawon mo na jag ice cream tanaw guys mo nag ice cream mo nag ice cream Kimi mo nag ice cream now mo nag ice cream guys Nakulaway man ko. laway ka tumbutangan og condense. Hello guys. Di uy, po ning ilamaw dadto kuan guys kanang kay mito. Namay mo kay mito dadto. Tamay mo kay mito dadto guys hapon ihanian hamang isa dadto freezer karong lami ba. Buwan, tulo na ito na ko, namo. Buteng, ya, sunod ang katong kare. Lami guys ina wow, lami jud siya. Muna si jag mayonnaise na. May aoy. Yummy? Wow. Nag-ice cream. Nag-ice cream guys. Guys, ayan na naglamaw miog kay Mito nga purple. Yan. Medyo mga upak guys. Na upang katang saga. Muna yung makuha nila sa kuyas. Tapos unahan na may nakabunga na rin nga kay Mito. Na guys. Amang ibutangan og condense. Daya guys, rong tamis. Amang ibutang sa freezer. Daya guys. Violet. Muli na sila. Hey, hamay mo tubig. Okay. Muli na ta. Nanguli na Miss Kim Kim guys. Sinsa dari mining ritso nila sa Papa Gabriel. Kaya tanaw nila na finishing. So, diyan na guys. Diyan na sila. So, good na sila sa Papa Gabriel na finishing. So, kauban ni Papa Gabriel guys. Aghang manghud kay gamang gisabot das nangaging simana. Wa man. Kaya nako na si Jay bagong kontrata. Nako na si Jay trabaho jadi paman mahuman so kare na laman hang manghod ang manggihanjo nga ari na laman sa mo pinising sabay kaya naman po ni Jay trabaho dito sa lain sa na laman sa gihanjo nga ari sa darhi majogan ni sugot pas man sa lumo kon pinising di na ilahi na manadari guys sa side so guys magdigamo sa ako paniud to ha? Isa? Yan na guys, sugdan na nilag finishing natus kwarto ko talihing mana. Grabe, pas man di ay. Uy, na naman ka diha puro TikTok na nang kamutihan. Ta. Magdigamo sa ako paniud to guys. Kaya maglibrihan ng paniud to. Agaharang manghud ang magikuha guys kay wa toy klaro tong amang kasabot das nangagi. Wa. Natras-atras ag isang kuan, isang schedule. Taka di man mahimog nga nang maginatras-atras sa naka-kuan na ba? Nakaset na gatong mga adlaw. Ito nga mong gas nangagi nga mo'y nag-finishing sa bintana. Mo man talaga ito yung mga pa-finishingan kay aron dito lagi kay si Janampi mo panday sa si Jana tapad to mo panday sa Arcuba guys kaso to man lagi sa laing kontrata so mao nang salamat man po sa manghud kay nain taon si available si karong mga semana sa mao do gani kay ni sugot si nga dari si Janame kay napaw lagi inta to isang tiwasen dito si hapang
kanang sister-in-law dito inta sa magtiwas og finishing. So dari isang giuna aga salamat ka susang brother. Kay isang giuna dari sa amo. Pabor man pud kay deura dari sa ila ba makauli-uli siya na mga bata. Salamat kay Adjo. Magdiga mo sa kupan niyo to guys. Sabaw ko dari karon yes ya. Kani sa buning karning baboy. Pares pa ni udto. Guys, mali udto talin jo ya. Luto naghanggi sabaw nga karning baboy. Dala po koy pipino. Nyuto ta, humana sila pangaon. Kaan ako, kaya ako manawahi, ako may mahipos. Kaya guys, baguning ani. Kaya, baguning ani ning bagasa. Mayang gidengag. Hinatad ni nanay. Hinatad ni mother. Ito guys. Yummy. Pino. Kim-kim, humana kaan sa Kim-kim. Dengan nila Gabriel. Dengan nila Papa Gabriel. Nawahi ko, hang manday na atas laanan. Guys, magprito kong saging. Karina, hinog. Kaya pa-snackless Papa Gabriel sa alas 3. Sila pa-snack ng saging nga. Pinirito. Kaya ganyan buntag paan man. So karong mudto. Karong hapon. Saging na pag pinirito. Ay pa-snack nila. Hapit na mga man guys sa kakwarto. Makaamban siguro to ron sila spikas. Pas mali ay. Itong mahuman na rong si Manaha guys. Kaya rong kuan. Mahuman na rong si Manaha. Rong ka balhin na mi. Pila ba ni kabukong saging? Sa 2, 4, 6 7. Pero dagkag kaso guys. Dagkag saging nga budzag. Dagkag buok. Bunsek. Ano isang tanga-tangaan guys. Kaya rong dali maluto. Huwag buok. Dugay maluto. Guys, luto naghang. Piniritong saging. Nasimi pagod. Ha? Snack nila sa Papa Gabriel. Dala guys. Dala pa ipaan. Piniritong saging. Pritong pan? Ha? Hapang pritong pan. Lagi hangi pritong pan. Halo, Papa Gabriel guys. Lalo, humanda ini ron. Human, kwarto. Humanda ay. Hey guys. Pit na. Pag-snack na mo. Ha? Dani? Dari sugod na. Ugma dar na sila. Jaingan. Or ana. Sa ana, sugdan. Dada pod. Magkari panood dito kami. Bitara mo sa video na. Gin. Ano ka guys kay hangin. Na? Puro-hurok hangin dari. Akbang. Thank you Lord. May kajug hangin. Yan ang mga kahoy guys para sa arkuba. Kanina. 2x2. Kani ugad to. Dana guys ag karnaba dia. Magibutang ag ice kay arong bugnaw. Nami na sa kaadyo. Butangan man na mag-condense. Kem, dali Kem. Guys. Mian. Mian. Ganahan ka? Panapon ho. Kana, karnaba? Bangaw ma'am. Ganahas pa pag-abres karnaba guys eh Tapos Kim-Kim. Kim-Kim guys. Kinahas Kim-Kim sa karnaba. Ang butangan o condense. Butangan guys. Ang kaikyang hurot na. Ganahan ka kadukyang? Sige Kim-Kim. Hurot na pagka Kim-Kim. Ano pa? Sige kaan. Sabaw. Wow. Lami no. Lami ka adyo. Latiwas sala.
Right guys, karong adlaw na human nila ag kwarto. Nara. Agana hijawal sa hilabde guys kay napakuloy pa junon didi. Pa junon pa kuno ni si jamoning bulita nila. Pa junon pa na sa dara guys mo na isang bulita. Issues tabangan. So dari mana. Yan na guys. Alright. So tapos na siya. Manaag isa ka kwarto. Ay guys, mana si agoan. Sa mana day? Pinising ka, pinising, nag-flooring. Sa dari, nakaamba na sila. Kaamba na sila dahil sa Papa Gabriel, guys. Yeah. Ugma, na sila dari dapit. Siguro, kung mahuma naman adiha. So, dari na pa sila. Or dari ba? Bala sila kasi ilang ako anon. Bitaw. So, bintad si dapat, guys, ugma pinisingan. Hinlo si sa tanawon. Hinlo si sa tanawon, ugma pinisingan. Limpyo ba? Hamis. No? Hamis si Jaug mapinisingan. Hamis si Jaug mapinisingan. So, basa pagdari guys. Ibabaw. Thank you Lord. Yan na. Nahuman agad sa dag. Garis isa ka kwarto. O kaning tanan guys, tungod sa tabang nila sa ate, daghan kadtong salamat ninyo Ate Christine, Ate Jo, Ate Ani, Ate Venus, Ate Pachi. Thank you so much. Amping mo kanunay diha te sa Ohio, USA ug sa inyo pang gitabang na te sa katong kahoy. Daghan kadtong salamat te sa inyong gitabang na te nga makapagabas mi para sa Arcoba. Daghan kadtong salamat ninyong tanan te. Grabe gajud. Amping mo kanunay te diha sa Ohio, USA. We love you. Nakala ba na? Saan lang gama? Managsabaan na Ano taku olo. Mga tilapia. Amo na mo sa dagat no. Ano mo sa kuan. Dagat ngitag sa barunon. Na diyan tungko basig kapoy na naglupad. Na Hala. Dalawa pa sila. Ay, bakaw yan, bakaw. Bakaw. Tambog na no. Oh, bakaw. Hindi kasarahan. Makaon na. Bakaw na siya, pero na, malansa. For dakong lagi na dyan, nadakong man Bakaw yan. Nagasay lang gam na slubi. Klarod sa kazo. Lagi paloy. Mau ganti ka na. Oh, nilupad na. Ha pa daw? Iabog mo Papa Gabriel. Ha? Imo ang iabog.